Hello, kumusta mga ka-listeners, mga followers, mga subscriber, kumusta kamong tanan diha? O karon, mag-upload na sa ta og laing handumanon sa usa ka awit ug kini ang akong sulirano karong adlaw. Ah, March 11 tuig 2024 dayron adlaw. Bayno, di ta maglangan. Niya ang handumanan sa usa ka awit ug kini ang akong suliran. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga John Day. Salamat in taon anak kay miuli ka naging taon din sa atong probinsya. Opa, gimingaw na sa kay ko ninyo, gut. Kadong tuwa pa ka sa laing nasod. Dili ka na hapit manawag. Imong Facebook, dili sad active. Grabe magod akong kabisi dito pa. Dali mo. Mga buwata sa akong mga pasalubong para ninyo. Wow! Taghanang yung daan mo, kuya. Oh, gidaagin ako tanan kay wala mong gud ko'y planong mobalik pa dito larga, gud. Uyan la, sa ato pa. Makauban na ka na mo balik nag. Ato ko sa syudad mo stay pa kay magtukod kog negosyo dito. Pero mauli gyapon ko ninyo diri. Kada weekend. Arang-arang na lang yung taon kay doon na lang ka. Kung mingaon minimo, pwede ra kami mo ay mo ato nimo syudad. Oy, ayaw lang pa, oy. Wata lang ko niyo din eh. Mubisita rali ko ninyo. Kuya, anong naman kayo mga pamabahay nga mga gamit ni? Ayay, may uyab na kanak. Sa ako ng mga amiga pa. Usahay, may bilin sa kong gipuyan. Ikaw, kuya, ha? Talaga, Chikboy, tingali ka, no? Chickboy ko taon. Di, oy. Ay nalang nagilabti ng mga pangbabae diha. Paspasi yung pamili kay muadto na ko sa syudad. Paspasi. Ay, nagtuo kog imo na kong Indianon. Wa naman kog ka mag-chat na ako. Hinay ang signal dito sa probinsya, god. Unya, nagkita na mo si mo uyab? Wa pa, ako sa gingnan nga, ipahimutan sa anak ko akong mga gamit. Unya, unsa may plano nimo? Ambot, maniit sa ko kung unsam gani akong batiyon inigkita niya. Basig, mubalik na yung spark day, karon nga, di na LDR. Go, best friend. Basta kung unsa may desisyon nimo, always lagi kong nakasuporta nimo. Salamat, best friend. Big time na gining akong uyab da. Dinhi na magikudadan sa mahalon nga restaurant. Kay deserve mo sa nimo. Sa tanang pagsabot na ko sa panahon nga naapa ko sa laing nasod, wag ko nimo dudahi bisag usahay di na ko makachat nimo. Kay nahibaw ko nga busy ka. Og of course, dako ka kay kung salig nimo no. Dili sa bialim imong gibuhat nga nalayo ka para magtrabaho. And thank you ha. Sa pagpaningkamot para sa itong future love. Love, okay na ka? Okay na. Okay na ko lang. Excuse ha? Hello? Best friend? Naakoy good news nimo later. Chati kog asa ka human ninyo mag-date ha? Sige. Bye. Ignar ko ng best friend nimo. Nadili magsamo ko mag-uban ta. Nara sa importante nga tuyo. Ikaw ba? Dangan na nang sige ni og silos bahin niya, bi? Okay? Best friend, mag-open og bago nga bar ang akong friend. O gusto niya nga usa ka sayang entertainer. Tinuod? Yes! And ako pag siya budget nga ihatag di mo.
Kay medyo layo man diri sa ato ang iyang bar. Okay, sige. Salamat kayo sa pag-recommend, ha? Best friend. Good job, best friend! Salamat, best friend. Oh, uy, hala. Kadaga nag-miss call si Kiana. Oh, naas siya sa kundo? Mao ba? Diin man sa Gyawi? Nalimot ka nga na ako yawi diri sa tuwa pa kaslaing nasod. Ah, oo, di. Love, ano wa masag ka mag-ingon nga moari di ka karon? Nawa o, gubot pa kayo din eh, oh. Wa ko makalugar o panglimpyo. Sulti ko tinuod dyan, di. Ha? Kanus ala ka nagbinuang na ako. Oh. Uy, din ka ng lipstick. Sa kabago pa ni mong nauli din Pinas. Nakadana din ka babae din, he? O nagbilin pagin mong ebidensya? Kiana, nasayop ka. O sino sayop? Niya, o gikuptan na akong ebidensya. Mamakakyapon ka? Kiana. Salbahis ka! Oh. Nagtinarong ko ni Mos na apakaslayo. Pero nakahimo ka na ko ani nga naakas Pinas? Asa mo ta siguro to slaing nasod sa? O sa kayo binuhatan ni mo dito, no? Love. Ayokong tawga, ana! Oh. Magbuwag ta! Kiana! Sultihin na lang lagi siya tinuod. Ambot lang. Wasa ko makasabot sa kibat. Mayong pagbuminaw sa Pagmalipay mo Lex ko nga, Pino gibuwagan ko Vlog. niya o mag-uol ko. Ako din iuli ang mga... Kiana. So sakto gid ko sa kududa. Ikaw gid mo ibabayi ni Jandy? Um, Buang nga biyan ako, no? Ngano ni too pa ko siyang giingon nga amiga ra mo? Kaya na nasayop ka. Oh! Nasayop gid ko! Nasayop kong tao nga gimahal! Huwag na ibaw mo na ka nga may uyab na si Jandy! Bigaon kang dako! Kiana! Oo nga naman! Ako yung badlongon? Sakto bito ko! Bigaon ang... Hayot ko! Unsa? Kalit lang. Kalit lang kay nga, wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Kaya na, pasabton ti kag unsay hitabo. Ha? Nagkinahanglan kag trabaho? Oo, kasi tinuod lang. Niano ko sa Manila karon. Nahuman na akong kontrata sa laing nasod. Pero di pa ko pwedeng muuli. Kinahanglan makakwarta ko. Labi na nga si Papa ni undang sa iyong trabaho. Ug si Mama, dunay sakit. Best friend tabaangi ko. So ayan ako, tawagan ka ilan ako des Manila. Pero, kuan lagi, kinahanglan nga magbinayot ka. Ha? Magbinayot? Nga naman. Mga entertainer nga bayot man yung kuhaon. Oh, ha? Sige, paala na. Sudlan ako bisad unsa pa nagtrabaho ah. Ug mao to. Sukad adto. Mura kog nakauyon nga nagbinayot ko. May mga panahon nga ma-attract na kog sugod og lalaki. Pero ako ning gipugnan kay na ako'y uyab. Naa ka. Pero sadyang nauli na ko din sa Pinas. Ug nagkita tag-usab. Na-realize na ko nga wa nang akong feelings para nimo. Unsa? Sa ato pa, tinuod gid ay nga wa kay laing babae? Wa. Ako ang nahimong babae. Diyos ko. Sorry, Kiana. Sorry kung nawa nga ako pagkalalaki para tumanon ang akong promise nimo nga magbinyo ta. Nga magkapamilya ta. Pero di na ako kayang magpakaroon nun. Di na ako kayang ilaron ka og ang ako kaugalingon, Kiana. Thank you, everyone! Thank you! Best friend, Ah, na best ako friend. yung paila-ila ni mo. Ha? Kinsa man? Jan, Janty. nice to meet you, Jandy. Nice kay kamusyo. Salamat. Biyaan sa tamo ha. Excuse me. So, pwede ba ko nga makapangayo sa imong contact number, Jandy?
I love you. Oh. O gusto ko nga magkailagi ni mo dyan, di. Pwede ba ko ni mo hatagan o chance? Jan, sorry ha. Pero, di pa mo ko sure nga andam na ba kumusod og balik sa usa ka relasyon. Kuan man ko dyan, daghan pa kay kong mga what if ba? Nagasabot ko. Pero please, Ah. hatagi lang ko og chance nga mapakita na ko nimo kung unsa ko mo pagka. Oh. Okay lang ako nga wasa tayo relasyon. Paabuto na ako ang imong desisyon. Huwag ko mag-expect nga moabot sa akong part nga ako nasad ang panguyapan. Sa tinuod lang, nindot sa pamati nga gipangga kog samot nga ni babae nga akong gibati. Pero hangtod karon, di pagyapon ko sigurado kung andam na ba ko. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang, kaagi ni Jandy, nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit yung nagalahan, How Will I Know? Ang maong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab, mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasig ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. Yador silang niining tulumanon, handumanan sa sagawit kero. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga magkataog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Imoy, 32 years old. Minyo ug may duha ka anak. Nagpuyo sa barangay Kakao, Hilongos, Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa among pamilya ug sa pamilya sa nahimong uyab sa among maguwang. Aron yung isabtan, sugdon ko diyang kalit nga ni uli ang akong kuya Ray sa amo gikan sa Cebu. Ingon ini ang mga panghitabo. Kinsa ning nagpado sa ato Imoy? Di man ako maklaro. Hala, si kuya Ray man na ba? Ha? Oh, uy, anong nauli man siya? Da, nagbuwag namin ni Yuning pa, oy. Uy, nga naman taon, uy. Nga may mga anak na ba mo? Da, kapoy ang kadauli nato, kasaba ang musugat nato pa. Huwag kalinaw among pagpuyo ni Yuning. Pasig ka lang gihapon si mong bisyo. Ay sos, lalaki ko ta. Di ba siya magkasabot nga, muidom ta. Musugal panagsa. Pero kuya, minyo naman gud ka. Biyaan na gyud unta na imong mga bisyo. Pagkilom niya imo eh, para sa kagkorek da. Awa niya, muli ko'y karaon niya anang asawa ni mo. Kung mapulaan ka na. Kuya. Oh, kung muli ko'y kasama si mong kuya Ray, biyaan siya ka na mo. Simba ko sa Jimmy, oy. Isul man tuod mi anang kuya Ray. Pero, lahir jud kayo mi og panlantaw sa kinabuhi. Kagwa para bas babae nga ibid-ibiran si mong kuya. Ha? Kinsa man? Si Mary Ann God, katong kanhi kaipon ni Jeffrey. Uy, bata pa man kayo to. Oh, murag bago pa lang yun ang nag-18. O mag-19 na nakarong bataa. Pero, bata pa jud kayo na kumpara ni mong kuya. Kasi kuya murag 35 anyos man siguro siya ron. Nailad yun siyang kuya ni mo nga gikan sa syudad. Kay inosentihon man in taon na si Mary Ann, way grado.
Di makamaong mo kwintada. Di man gani na mo adto sa lungsod kay mauwaw. Kani kaipon mo ka ng jeepri. Nagbuwag na sila. Gibuwag sini kanan ni Mary Ann, oy. Kay kanas Noy Ilyas, isog ng pagkatao. Mao ba? Oh, kung mao na. Nganong kana mang bayhana ang gituyuan ni kuya. Isog mo ning amahan, ana. Buahang amoy. Buntis mas Mirian. Hala ka, kuya. Lain na ba kulog taras ng amahan niyang sino Ilyas? Isog ko kina. Ilayas ko na si Mirian. At tumig Surigao. Ha? Dong imoy, wa ba kay balita Kuya Rene mo? Wa naman yun. Ibaw, kabaya nga, bisa tumayog buot na ko. Kaya di lagi pasulti na ko. Nasakit ra ba kuno ang inahang Mirian? O papaulion lagi kuno sa ilang amahan aron makaatiman sa asawang Ilyas? Mo ba? Oo. Aw, muli sa siguro si Kuya Ray ana mo, oy. Abli! Oy. Oh, si Kuya Ray mo ron, ma? Nauli gini siya. Daan na kong naduda. Nakagubot lang ang maangkon sa kong maguwang sa pagpagrelasyon ni Mirian. Mamanghod kayo nag-edad. Kay isog kayo ang amahan ni iningas ni Ilyas. Unya, Ipalagot ko ng Mirian da. nga nung di kuya? Di na mo gawas sila bay. O nakigbuwag pa na ako. Ha? Kaya nga nung mo kuno kuya? Misumbong ko no sa iyang amahan nga kulatado ko na ako siya. Agoy. Di kulata sa rin mo. Ay talaga makainom ko. Gahi pa sa kignaong. Kung mao, delikado di kang Ilyas kuya. Kuya, tinuod ba? Nga ipagkasal ni Noy Ilyas si Mary Ann sa unang katipon niya nga si Jeffrey? Usa? Yatis ko din noon. Atol ko sa ila. Kuhaon ako sa Mirian ug ang among anak. Ha? Kaya baga ba ang maguwang nimong imoy, oy? Gikuyugan ang tato nimo? Ibaw bitaw kang isog ka na si Ilyas ma. Ay, unsa naman kuno ilakaw adoron? Ay, si Kuya Ray ay. Siya na nang nagpaingon din eh. Tuod. Oy, Si Kuya Ray ma. ay salamat. Abi na ko og giunsa na niya si Ilyas. Ikaw ay akin. Agoy. Totoo sa aking paningin. Moy, nag-inom na sa si kuya nimo? Naglalaho sa dilim. Permi man ama. Ang kabalak-an ako, kay sige siya inom nga, way kaon taon. Unya, ingon ana siya ma, mag-istorya nga siya ng usa. Ug mo kalit katawa. Ma, mabuang magka-nakalugayan si Kuya Ray ma. Gikaguol gyud niya nga gipakasal sa amang Ilyas si Mary Ann kang Jeffrey. Buno! Hala. Kalit mo nagbuhat si Kuya Sundang ma. Uy, Manilakaw ka dyan! Rhea, sakay! Ray! Ginoo ko. Pito na kaadlaw sa pagbiya ni kuya ni mo imoy. Ug wa na gyud siya mabalik pa so kadadtong nilakaw siya nga nagdadag sundang. Asa naman kain taon siya karon? Gipablati naman na to ang paggawa ni Kuya ma. Pero asa naman lagi siya? Imoy! Nakita na ko na si Kuya Ray. Pero, patay na. Unsa? Ang mga tao miingon, nagipatay si Kuya. Ang uban po niingon, nagiatake siya. Kaya wa naman to siya kaon-kaon. Dili naman po good mailhan ang iyang lawas kung may sambad ba. Kaya naagnas naman ang iyang lawas. Uwan na po ang iyang dang sundang. Nang labay ang pila ka buwan, nakita sad ang amahan ni Mirian nga patay na, ug daghan ang dinunggaban. Ug kami sa kong papa ang gipasangilan nga mao'y nagpatay. Kinibaos kuno mi. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa mi mamasangil nga gipatay si Kuya sa pamilya siyang babae, ilabi na sa amahan niini nga sino Ilyas. Angay beres lang magduda namo sa pagkamatay ni Ilyas. Ikaduhang pangutana. Kami sa kong papa nga napasangilan nga mao'y nagpatay ni Ilyas kay nibaos kuno mi sa pagkamatay sa kong maguwang. Pwede ba mi kasuhan nga wa man sila ebidensya? Ikatulong pangutana.
dagan og kontra si Elias. Maskin sila ang barangay. Posible ka ha, nga sila ang naghimo sa krimen o kami ang napasangilan? Kay kontra lagi sila sa kong kuya sa una? Ikaupat nga pangutana. May nagtambag namo nga mulikay na lang mi kay basin mo bawas sad ang ilang pamilya namo. Pero may maingon pod nga dili mi mulakaw kay basin makaingon nga guilty mi. Unsaon man ako ani nga mga plebaya unta og trabaho sa Manila. Ikalima og katapusang pangutana. Unsa may among buhaton ani? Nga kay basin may dautan silang buhaton namo. Pwede ba na mo silang ipaabot sa barangay? Aron magklaruhay ug maghusay mi. Palihog, tabangig tambagi ko, ini ang akong suluran, imoy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema ang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral og mga problema sa mga ginadiling drugas. Muna ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri nato. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema. Yes. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong attorney, no? Opportunities don't happen. You create them. Yes, no? Grabe, no? Correct. Mga oportunidad ko, no, dili na mahitabo o dili ni mo paningkamutan nga mahitabo. Correct. Tinuod yun. Mona, okay sa mga i-greet na today, Doc? Akong i-greet ning namo ko'y gitamdan ring mga listahan ako dugay naman sa mga taga Barangay Suba, Sugod, Southern Leyte, no? Albina sa akong classmate, no, si Chufilo Tokmo, no? Maayong pagpaminaw nimo, Chuf, og ni Isidro Labrador, Ima Gonzales Iway, Paulino Siron Ablange, Chufila Aliban Ablange, Leonarda Orais Lebres, Bilya Ilim, Felicidad Kaluyong, Adel Hingpit og si Priscilla Lagaran. Maadjong pagpaminaw ninyo dia sa Suba, Barangay Suba, Sugod, Southern Leyte, no? Yes. Og letter sender karong adlaw. Ang atong letter sender si Imoy, 32 years old, taga Barangay Kakao, Hilongos, Leyte. Wow, kabalo ko daghang kay maminaw na to sa Barangay Kakao. Sorry kayo nawag tang naman ta kong listahan sa mga moron vendors. Every time ra ba mo na ko sa kuan Hilongos attorney, magpada sila og moron para nimo. Nya makaon man ako sa barko, di maabot nimo ato ni. Nga muna. Sorry guys sa mga tanan ng mga moron vendors diya sa Ilongos, no, sorry kayo na misplace na ko akong listahan sa inyong mga pangalan, pero kibalo ko sige mong minaw sa itong programa sa DYHP RMN, no? So ang atong magtatampo karong adlaw si Imoy, 32 years old, taga Hilongos, Kakao, Hilongos, Leyte, no? May kabayan kasi sa tabo sa iyang pamilya, uya ba to nabati na to sa drama. So unang pangutana ni Imoy attorney, no? Yes. Wala man may mamasangil nga gipatay ni si kuya sa pamilya sa iyang babae. Ilabi na sa amahan ni ini nga si Noy Elias. Angay ba di ay silang magduda namo sa pagkamatay ni Noy Elias? Murabag ka ng unsay ngawan anak ka ng boss-bawas ba? No? Lagi. Na-term anak, na-kukakuan. Mauna, kanang dili ba gyud takabaw no kay di man gyud na natugod malikayan kung unsay dagan pod sa analysis pod siguro sa pamilya ba no labi na sa katong nahitabo pod ni Noy Elias niya. Posible ang angle siguro kung wala pod nila wa pod mo na masangil, wa pod mo nag hatag pod og any wala pod ni kaso ba, wa mo ninyo gikihaan, wa mo gi akusahan, wa mo gi pablatter or anything, then I don't think mamahimong motive ang pagpatay no Noy Elias from your end no, unless sila mo'y guilty sila wa takabaw pod, pero wa gi anything that would lead them to suspect dili ra gyud dapat unta kay gipatay man gud
ang iyang kuya nya nagduda sila gidudahan nga gipatay pud si Elias, no? Sa term na Rido, mo ba na Recoridas. Recoridas nga gibaslan ba? Gibaslan, no? Honestly, posible gyud na matan-aw kung naagibasihan. Like samang namasangil or gidudahan naa sa pamilya not necessarily gi-file og kaso, but it will depend on the analysis sa police. Okay. So, ikaduhang pangutana. Kami sa akong papa nga napasanginlan nga maoy nagpapatay ni Noy Elias kay ni baus kunumi sa pagkamatay sa akong magwang. Pwede ba mi makasuhan nga wala man sila'y ebidensya? Kinahanglan gyud na evidence beyond reasonable doubt, di ba? Beyond reasonable doubt. Yes, kinahanglan gyud, no? Kami sa iyang papa mo may napasanginlan, no? Pero there has to be clear and convincing evidence para at least para mapasakahan at least reasonable doubt, no? Nga tay sa ebidensya na nakakita, naabaroy ni Saysay Barontos Noy Elias kung kinsay ni patay niya kanang gitawag na tog dying declaration and the like, no? Pero ug wala then lisod ikay-kiha og way ebidensya. Lisod, no? Pagduda lang, no? Pagduda lang. Kini magduda ta, normal ra man na sa tao nga magduda ta. Pero magduda ta nga medyo layo gyud sa inunta posibleng mahitabo. Mahog na sa mga tawag ato ni og delusional, no? Mga kag maparanoid ka na. Pero magduda ka na kay gamay nga mga basis na within kuana siya. Acceptable cognitive functioning, no? Katulong pangutana. Daghan og kontra si Noy Elias. Maskin sa ilang slaing barangay. Posible kaha nga sila maghimo sa krimen ug kami ang napasanginlan kay kontra lagi sila sa akong kuya sa una. Katulong kuya nga gipatay ni Elias. Yes. Kinahanglan posible po no nga ang kaning iyahang daghan gyud kung may kag daghang nasuko aning kontra, then I think the police should look at the different angles, no? Nga unsay posibleng motive sa pagpatay sa iyaha, not necessarily ang katong pagpatay po sa katong babay, no? So dili ra gyud kung daghang kontra then it would be possible nga naailain nga naapoy bati nga tinguha sa iyaha nga moy gusto pod nga patyon siya unsa ba, no? The police will have to investigate mangod trabaho ni sa police to look into all angles sa kinabuhi ni Elias to determine og sa mga surrounding circumstances diin siya gikan, naabay mga text nga nadawat sa iyaha nga nag-threat, naaba siya na kontra para matan-aw ba unsay mga posibleng reasons, no? Okay. Sunod nga pangutana. May nagtambag nako nga mulikay na lang mi kay basin mabubaos ba nasab sila sa ilang pamilya namo. Pero may muingon po nga dili mi mulakaw kay basin makaingon nga guilty mi. Unsa man nako ani nga mga apply baya ko trabaho sa Manila. Wa man ay problema kay wala man kay kaso. Kay ning layas mga apply man apply man ka nga mulikay na lang miss basin mubaws pwede pod, no? Kung pananglitan nagtuog gid pod ang pamilya nga you had a hand, no? Ang imong pamilya na ay kalabutan sa pagkamatay ni Noy Elias unya bayolente po ning pamilya ha. Posible pod nga mas mayo mo mulikay na lang mo pero kibaw pod mo nga wa pod mo sayop nganong mo likay mampud mo. So I think better nga atubangon ni ninyo ang maong kaso kay kung magpataka pud sila pasangil ninyo maka-file mampud mo danyos sa ilahang paghasol ninyo. Unya moingon man gud sila gud nga flight is equal to guilt. Di ba dok? Nga kanang ang muikyas basi nag-avoid nya kung wa mo gilikayan pero ug man trabaho gyud ka ganahan gyud unta ka mo trabaho og Manila ug asa ayaw pud ipahunong ang imuhang ambisyon ug ang imuhang pagpanrabaho tungod lang nga naapod kay mga isabugubang diya ug wa pay gi-file nga kaso sa imuha then padayon live your life normally and then face the music kung kumbaga, no? Kung naa sila i-file nga kaso sa imuha or sa inyuhang pamilya pod, no? Pero kung safety na gani pod ang nagka problema na mo putay pulis, no? To go to pwede man ta mo mudangop sa kapulisan kung baharan na gyud mo or naa na gyud mga di maayo pod nga mga gibuhat sila batok ninyo, ha?
Alright, ikalimaw katapos ang pangatan natin ni. Unsa may among buhaton ani nga kay basin may dautan silang buhaton namo. Pwede ba namo silang ipahatag ipatawag tingali, ipatawag sa barangay aron magkaklaruhay og mahusay mi? Pwede. Mas maayo gyud, no? Nga ipatawag na lang nas barangay para kay kung sila pod basin pod ba nga naapod sila bati pod nga gihuna-huna nga buhaton pod ninyo. Mao pong careful pod sila unya kamo pod na pod mo gihuna-huna nga bati. You know, mas may pagyud na nga magkahusay mo once and for all. Wa na lay kiha ay magkahusay mo nga di man kami ni buhat ana. Wa pod mi nagduda pod ninyo, di na lang ta mo file kaso magmalinawon na lang ta. That is the best way to do it gyud para nako, Dok. No? Nga way dumtanay ba kay makaguba ginig relasyon usahay ang pag-file og kaso, no? Di ko maingon tanan pero labi nag mga kasong kriminal, no nya kanang angkan taklan-klan ta, grupo-grupo ta, magsanga-sanga ang dumot og kalagot katong way labot mag-apil-apil. Kuya kanang gitawag nila kanang hudtanay sa kaliwat. Sa term na rigudon naon sa to imong giyon. Recoridas. Kana ingon na Dok, lisod kaayo ba bati kay dili na sakto, dili pod na makakontribute sa kalinaw sa ato ang society unya ang mga inosente mapagan. No? So better nga husayon nato sa barangay ipatawag ka, mas maayo. Okay? Bitaw. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlawa kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw. Okay, nahumanag yun no ang handumanan o kini ang akong suliran o katanginasan ugma ang laing handumanan sa usa ka awit. Mga ka-listeners, mga followers, og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.